Bukas na padiyahan. Kung sabi ng bukas. Ikaw balo-balo ang daga di ah. Salamat kay nakuha na mo ang kwarta. Hello guys, ako na po din guys, si Ruby Provinciana. Salamat sa Ginoo kanang agahang ubo ning humok. Di para gahapon sa gabi nga grabing gahiya nga maglisod ko ginhawa. Diya mura na ko kanang pagawra gamay ba kay kuan diya. Kanang sakit na niya ang tutunlan. Kanang ang ubo na humok na si Janja. Nay murag mga something ba nga nay gawas. Diya. Karon guys ay murag na okay naman jud ko. Kaya nga man jud ko nga di jud ko tagaan lagi sa Ginoo ug kanang maghigda ko kanang hilantan ko nga na. So kaluis Ginoo na ulian ako guys. Mo mo sa jud ko dari labong apang panday. Ag alas 6 dari guys saas na kadug adlaw nga nang lamdag na kadto ba. Ano mo pay pagka alas 6 lamdag na. Ja. Dari sa ko sa kuan guys kanang ang amo kay naghanakadyo ko mga buhaton dari ba wala pa na kuan. Ja, naghanakadyo salamat sa kuan. Lagundi. Ang lagundi guys basta mga ubong ko yan. Mura gito yung ilaga. Ja, naglaga na po ko karon wala na mo napakita kay. Sige laman tag laga. Mo ang giinom karong buntag. Mura gayahay jud ang paminaw. Ja, gibutangan po jud na og dahon lagi sa karnaba. Dadali na ta guys sa kuantan ng kay nawa naghanan na kadug sa ribot. Okay sa na sang gitang-tang kay kaning kuan namatay na magula sa diya. Ano na hinlo na diha ang kaya nasa pulihan og lain nga tanom. Palaka kay giguba na mo imong silungan diri. Wala di ka kaagi. Kaagi dana. Dari agis bikas kau dito. Na. Kau dito agi. Kau. Di na kalusot na siya. So guys kay nang lang sa ning kuan na sa guys sa telephone. So diyan na guys na nang nasud ya. So kinahanglan mo jud isa nga balhinon kay aron na ayo pud sa porma. So diyan na guys na yan na gi dugtungan na nila kuan padung sa babaw. Para mapailan na nilang dapit sa babaw ba? Babaw sa bintana. Yung hapon, sunade si Dante Dario. Kaya bisag asa ko dani mo. Kuan din si Ja mo deu atukos dagat, deu pud si Ja. Mana si Ja? Ya sa tawde ko ni Ma'am Bisminda og ni Ma'am Bitani di sa Germany. Sa tawde yung tanan guys, kanang madung hapon natong tanan guys kanang nauli na day ag panday. Ja sweldo nila karon kay Sabado man paway nila ugma. Anjag ako guys, agahang paminaw, naogi na jud ko kay gabi nagpahilot ko pag man nagpahilot kay na may basketball liga lagi dari nag championship man gabi. So nay kuan kanang nay padula didto ba nga kanang
kada sikan quarter mo pa shoot sila baji laki kada pikas ring. Ja guys, nagapil-apil po gud og shoot mana naka 5 kilos kog bugas gabi. Ja madun lang putong 5 kilos nga na shoot ko sa bula ba nya naka-shoot ko. Pil-apil lang po gud adto kay madun na lang pud na ikuan. Jagang paminaw sa kuan guys, murag jud ni arang-arang ang pero kanila man ang tingog murag napagaw kay murag sakit pa niyang dani pero siguro sa pag-ubo ni. Dama lagi to guys kanang nagchatanay lagi mi karon ni Ma'am Bisminda o ganiha di ay surasa to. Nangin ang tug na lagi kay gabi na murag as 11 na siguro tulas 12 na siguro mi nagchatanay matunong-utana si kulang ba kuno gamong hanoblak. Kuwang ba kuno gamong kuan dama lagi to ang ginan siya nga murag kuwang jud gamuhang siminto kay gabi di ay ning chat siya na nga kinahanglan day ijang ipa kuan okay ra man ta namo og di sa namo ipa kuanan ba kanang finishing basta masarado ra okay ra di pa namo finishing kay ningon ko ni na ma'am mapriso na jud ni ma'am kay kuan kanang dako na kadto sa nagasto. So mao to pagingan hag mapriso nako nag-open siya na guys nga kuan day kuno kanang wala lamang jud kuno ni jang hina karon kay masakitan ra jud kuno siya guys ug jang hina-hinaan kay na scam siya guys og 2 million. Grabe mo tong nakurap ko kay hala grabe 2 million ang gi-scam ni Jan. Siyempre gipagtiguman to si Jahang ni Sir og ni Ma'am. Ang trabaho sila dito ila pa jud tong gipagtiguman. Ja maingato ra ba ma-scam ra. Kuno ko nang dako na makazo ng 2 million matong ja kung ginan ang 2 million ug amo na tong gi pahimog resort dari sa among baybay. Kaya hanap pong ang baybay ray po dari guys hanap po to siyang gipuan pag break time ganiha hanap po siyang gipa tangtang kaya halagi pabuhatan og kanang kuan murag tambayanan dito ba para mong pakitaan unja mo lagi to dagko kadto kog pasalamat ni Ma'am Bisminda kay bisan og kanang na-scam si ba guys di ba kanang na-scam ka dapat kami wa man jud mi nagkaila sa personal wa pud mi nagkakita og personal wa pud mi nagkamit pero daghan naman po kadto kog mga viewers nga na-meet na pud na ni nga personal ni Ansan Blanton si Ma'am Paz si Ma'am Ingrid so si Ma'am Ingrid nakangari na jud na dani among nakibaw na si Jag unsay among kahimtang pero si Ma'am Bisminda wala jud na siya nakakuan guys so adjud na siya nakakita na kanas Ma'am Bisminda nangadyo ra na siya na og cellphone number kadto bitong pagka opera ni Jijin Bors nanawag na siya na dito sa kuan sa ospital dito sa Soto Soto to pa no. Kay si Jijin dito man to sa Soton ni comment ra na siya sa hong vlog nga nangadyo og cellphone number na mato nagtawagay mi nang isirahay mi nga na nja antod nga sige sag tanaw sa hong vlog guys nga na mato nga kuan kanang tigtanaw sa mga vlog ni Floramita na nang mga igsuon nja ako may ijahang nakuan ako ijang giganahan lagi nga tabangan. So daan na dyan na sa ningon nga pagbuhat laman kay tabangan lagi kuno kuni dyan nga ipaadyo among kusina. So na mao na guys among kusina. Final na. Pag na-final na guys grabe. Kanang mura na ko nakadaog og 1 million sa loto. Bitaw kanang naluoy ko ni dyan kung ma'am adyaw na lamang ko ako na lang may maghinay-hinay ma'am kay maluoy ko nimo siyempre nanarbaho ra pa pud silang duha dito ni Sir. Ja na-scam pa dud siya. Diyan mo itong nasakitan po ko ba nga grabe ginang scam no 2 million pa dyan ang gi-scam di sa maluoy sa kuan ba kanang tao nga na kanang karong panahon na guys daghan jud kadto mga scammer manang di ta basta-basta mo tawag o di ta basta-basta mo tubag ganang nabi tong manawag sa atong cellphone na may usay mo manawag sa atong cellphone dya kanang mga number ra ba dya inagtubag nimo na ma-detect na ni dya tanan nimong mga information manang di na mo jud ta basta magtubag-tubag og mga kuan. Pero usahay guys na manawag na dari si kuan ni ito pa po si ano nga na ba murag na mga wrong number nga na nakatry ba mo nga na guys na manawag usahay nga wrong number. Diya usahay karon di na jud ko motubag og nay mo tawag mo tubag lang ko mo tawag si diyan mo text mo ako ni nga na nanawag nimo mo tubag ra ko nga na pero pag mga number ra nga kuan di na ko motubag dana manang karon jung panahon na guys grabing lisira kaadyo kanang ang mga tao nga kanang magsalig grabe tao og makapangawat nga na ba kay
gusto mapalit nila mga gusto maabot ang langit nga di na kayang abuton nga na ba mangawat na laman para na kay maipakita sa tao nga nakaingani nakaingana nga na ba manang di na naman ta magkuan maning kamot. So kamot jang sabot ni Ma'am Bisminda guys kanang itagaan ko ni jag puhunan para maninda kanang kuan kanang hang kita sa hang pagpaninda mo na hang tigumon sa 5 ka adlaw mo na hang pangbayad sa panday. So nakatigom ko og murag 8,000 to ang natigom. Nja nag-order man ko karon og balas sa ka load. Nja siya napadaman sa karon og 5,000 kapin. Siya ni order sa kuan kanang simento 20 ka sako. So han ang gi-order dadto 20 ka sako pero wala hang ipa-deliver tanan kay wala gina ako yung matambakan dari kina agahang gitabon-tabonan naman na namon dya usay mag-unos ba matumba tong sin nga among gi tabon-tabon ba manang hala man ginan dadto sa construction nga kuan na laman guys, excuse me, kuan na laman kanang tag 10 ka sako sa hang ipa deliver. So sa Lunes i-deliver to nilang 10 katong balas kay murag nagkuwang ang balas nato guys kay mag kuan lagi man na ipipinising lagi ni Ma'am Bisminda dya mo lagi na guys murag na luoy lagi ko ni dya kay na-scam pa si Jan dya gitabangan pa dyan ko ni dya nga mapaingani kahang kusina mga bata dyan man usigan sa iro maputol lang atang istorya dyan malagi to guys kana ako maluoy lagi ko ni Ma'am Bisminda kay kung maluoy na dyan ko ni mo ma'am kay gahapon nagpada si dyan kwarta para ipalit og kabilya dyan karon nagpada na po siya palit og ano block dyan ingon man ko guys nga di sa ako sa man lagi mag kuandan ni patiwas ba ako na lang may maghinay-hinay makaya po na ni sa hinahinayan kada simana motigom sa ko sa kasimana ba nya sunod simana kuan karang makatigom kog 5,000 ya sunod simana han lang siya patrabon kay naa mo koy pangbayad nya na pero na at least na stock na tagang mga na stock nag mga ingani ba mga graba nya na si Ma'am Bisminda grabing kabuutan sa ngatanan kay bisan og na-scam na siya guys bisan pagwa may nagkaila sa personal isa kong gitabangan og ingani kadakong halaga. So dako ka ning halaga na ijang gitabang namo guys. Di na jud ni mayog kanang piso-piso nga na 50 pesos 100 pesos di na jud ni. Para na jud ning kadako nga kuan. May kung ginasa ma'am mapriso na ko matong katawa si kay umungsaon na naman kunog mapriso ko ako ng mga iro si Dante kunog si Ili. Hapon day kagabi na lagi man hapon lagi na ta minari kanang na kita day ko sa post karon ni kanang avid followers sa mga burato vlogger na diha sa Bais Negros si Ma'am Corazon Cablaw. Congratulations dahil sa imuhang prinsesa nga si Mary Francis Rojas Cablaw nga usa na sa ka-doktor. So congrats ka ma'am kanang mga proud man jud ta ma'am basta atong anak bitaw makahuman og eskwela. Juga dali lang pug ko og istorya kay mo lagi na naitugtog za. Thank you for watching guys. Love you, gamping ug ampotang tanan. See you in my next vlog.